Good morning, good morning. Ayan. Andito na ang finished product natin. Tayo dali kay mga pita. Mga bay. To si akong inahan dire, si Ti Irene. Nagtimpla siya kape. Ayan. Timplahan ko niya. Salamat Ti Irene. Ato ng tangtangon. Unsay dagway nako ani akong kulot-kulot, no? Kay resulta ini. Di ara ang napay dagang sobra diri Nagdula gyud tamang-tama ni balik pagkabata. Di balik tag pagkabata ini. Sige. Ibalik pagka 1980s. Ato na tangtangon kung unsay resulta. Ari ta sa ubos dapit. Wala gini na ako tangtangan natug ko. Wala ka Ginoo ko. Ti Irene. Murag Goldilocks. Murag si Goldilocks. Kulot kaayo. Namubo gud akong buhok OMG. Tingala na ni sila ron. Sila kailan na ako. Kulot na akong buhok. My goodness. Look nice. Diyos ko. Di na kinahanglan na magpasalon. Stick lang sa balanghoy. Tukog sa balanghoy. Okay kaya. Laisha. Wala. Doon na si Baba. Wala. Kulot kayo. Hala, kulot kay Ti Irene. Isa. OMG. Oh my gosh. Kung ipumi pa, oh my gosh. Hala kanindot. Nindot kay Ti Irene. Nindot kayo, my goodness. Diri. Aman sudlay. Sudlayon pa? Wala ka mupo na si Mupo. Hala ka. Muna natang si Kon ani Elizabeth Ramsey. Si Jaya. Hala, Ti Irene, ang taas kay nana diri. Lagi. Hala. Ubus ko no. Nalaos ang kuano. Niugal na sa kung kuan. Pero wa man siya ni mansa siguro sa unlan. Man ni mo mansa. Birahon. Hala, namubo. Ano na to ang say naong nimo kulot kay buhok. Lagi ako ganing bidyuhan kung unsay resulta ani atong mga dula gahapon. Diri ba lingkod diri ba? Ay lang ko. Ulawon man yung bagong vlogger oy. Ay pag ulaw tanaw si Ngabil libo na kapin. Congratulations di ay kang Inday Ngabil og sa tanang mga nag-subscribe kang Inday Ngabil daghan kayong salamat. Ayan na nagkuan ako Ti Irene ng lipstick nako. Lipstick lang sapat na. Mag-date mi ni Ti Irene ro nami atuon. Ila mi magsaba. Dino mga pisa mi. Di ay kapi na mo Wala ko giiso. Sige lang. Matog pa biya. Sa kutsara okay ra oy. Sa kutsara imong kapig butang. Dili sa katong nang Mga pita. Kani friendship mug na mo ni mga bay. Ka Ate Irene ray na mata kay siya may mata namo. Nya amo ang duha ni Ate Beth plain red lang. Friendship mug. Yara laka Ginoo ko kamubo na sa kong hair. Kanindot. Sudlayon na to para mainat. Sudlayon. Wala kanindot. Ug resulta. My goodness.
Laday mura kag kuan ani day ba kanang Goldilocks lagi. Taga mura kag taga Russia kay puti kay kanya kulot ug buhok. ano kong taga Kuwait. Oh, di sa doy. Ko ito man to sila ka. Oh. Mga pure Kuwaiti talaga. Mura sila mga Black American. Mura sila mga Nigerian. Yan, mga bay, nagduwa na sa admian ni Tangtang sus, maura ginilingaw na to sa unang panahon. To. Wa nagilain, wa na, mana. Isa. Oh, napaguro isa. Tapos yung pinausan. Nauga na gud ang tukog sa balangoy. Lingkod sa diha. Naku ana yun na Hindot eh no. gahi na gid. Higop sa kape. Katulgon mo ang kakahay sa nila diha. Hi. Aw! Hindi kab-kab gwapa na kaayo. Gikilig lagi ko. Pag-vlog na ba? Ha? Imuhang tahi-tahi. Naipatahian si Ate Irene diri na siya yung makina. Kung gusto niyo magpatahi, mag-video rami puhon kay iya akong sukdan pangkuan pang Pangray na. di pang usingan ani pang first lady. First lady ni Governor. Alam mo na lang niya akong hair mga bay. Katong taman diri, naabot na diri. Muna ni siya napiusa. Anak ko. Basi mo dadala tan maglakaw na pitukog sa buhok. Siya hala, unique man ni yung kuno sa unang panahon. Alam mo na ni. My goodness. Hala ka no, kanindot. Tayo sa hain naman itong sudlay, utang ni Inday Badiday. Oh, pwede ni siya day kanang ani ba siya day butangan og sprayhan ra nimo og kanang kuan. Spray net. Maabot pa kanita man ugma kaning pagkakulota. Si paminani mo, mapakultong puuto ni mo niya para. Bonggitious ugma ang atong Kulot day ka og atong group unsa ni group meet up. Kita mo tanan mong idol ugma si Inday Ngabil, anak na lang si Ate Charing, si Balbakwa Queen, and yours truly. Para ba ko kitang inday kab-kab. Wala siya kita. Sige. Mga pita ninyo. Labog na wala kita irin. Ulahi mo, o unahin na po niya. Alagi una ginako ako. Daog yung kunin mo ba? Gahapon bugnaw sa akong kape. Karon bugnaw lang Di gihapon. Di init mo lagi to kung kuan da. Init primero ingon taw ka. Okay ra kayo. Thank you Tere na. Si Mami Irene ang nagtempla ng aking coffee. Kuan ra ba ni mag ra ba ni kuan uyab na pula. Ako man ning gift sa iya atong New Year. Mao day na. Oo. Nalagi na heart o. Nalagi heart og love kay pangutana na ingnan ako siya basaha. Ayan so siya. Ngisi ra in town. Sige gi. Ngisi lang na mura katong ihawunon ng iro. Grabe. Mga mag-iring og iro karon ay. Umot na lang. Oh, dayon. Ala na ra bungga kay gisulta. Ako man siyang ipangutana basaha kay mo mo na iyang tawag sa kuha sa una. Kana nga word Mao din na yung tawag day. love. Love. Mo di iyang Ako siyang gipabasa basa ha. Dayon. Pero sa iyang punbok. Sa to imong basa akong mahal. Akong mahal. Ako inday ako mahal. Dili akong mahal. Akong mahal nakapunbok ko sa iyang cellphone Akong akong mahal pero sa ako ang cellphone nakapunbok siya butit. Yung ana lang mi ka simple. Magsinumugay. Niya. Nya ako siyang giginan nga basaha ba. Ibasa niya siyang mata siya raw una ngisi siya. Inko, biba mo manay mong tawag sa una nako anak ko. Nganong di naman ka lagi katawag anak ron. Maulaw na daw siya. Niya ulo siya. Niya maulaw siya. Ay, oo siya madunggan sa imong anak. Ilasan Dagko naman. ilasan siguro sa niya, ilasan mo. Mo na magmama na pud mama pa. Mo kasagaran bitaw sa kuan inignanay mga anak. Ang ilisan ng ilang tawag. Oo. Mama nagpapa. Imbis na honey, darling. Mama nagpapa. Batignaw, mama magpapa na. Okay, harong musunod ang mga bata. Oh, yes. Mo na pinakakuan kay. Mura maghilas na nog na ng mga bata maminaw.
Alam mga ba unsa inyo kastorya sa salon ni Ate Irene? Be, matakit ron imong mga follower mo, pakulot na ako. Uy, sige ari na mo na pa oh. Sabay daghan. Akong gihurot ang balanghoy na Teacher Ring, akong giupawan. Sige kay imuan ako tikag sinina kay Himuha na po kung siya na Irene. Kay pang first lady of Lapu-Lapu, the historic city. Dide first lady sa ibo. Gilak ra ba ka? Ay, oh my God, madlok tam suot. Hindot lagi to day. Apon ta. Silver kayang pagka-tela. Hindot lagi kay tawa. Lagi. Ato na videohan po na atangin ninyo mga bayang among ang among business partner ni Ate Irene sa patahian niya. Ako ang iyang moong model sa mga pangtahion. Umalit dayon mo hala. Ang garap dyan. Panahin na Ate Irene para sa atong kang minis patahian. Hello day diha sa minis patahian. Nag-ingon ba may mga laag ni Ate Irene diha kay magpasukod ko sa ako ang trahe di boda. Niya. Ano sa amta Yawa pa ta kaadto. Ano sa aman ta mo? Busy man kay tarong mga bulana. Blitz, anak ko blitz ta. Lag day tarong. Ay sa Nya ron ugma, basta mao na to ugma ha. ay Ina sa sa ron Florida. wa pa koy budget ana, wa pa koy utang nimo. Kanto day pajama day butit do ka po. Iya ka dito tanong. Iya Ang iyahan t-shirt pa ka iya daw Para na- malit. sa ila daw ng kauban dito day. para malipay sa Agol, siya Ginoo. ba. Mga Ginoo siyang ko, day. balitan kay. Wa pa man taw naghuman og cat. Sige ba siya ingon na buslot ni ang brief pag nakapalit na ako. Ang buslot imong brief buslot pud akong pante. Balang mga buslot ato basta sa tong mga anak tarong. Mao. Mm. Ang Mo naman gapa. naron. Ang gapa. Istare man banig dai ni mo dia oh. Oo, Hasta hala. mga dog bones daplin. Sa man day. Nihawa man ko ka diha. Oo, mao din nakita. Bag na, bag ug katong bag naman pud na. Ug katong kuani mo ba? Bag sa bata. Bag sa lampin. Ala to sa sudlain bi atong lantawon bi. Sa Bi, gidagway ani. May Ay na dalawa. oy. Unsa man, sige coming. Oh sige kuya ko na. Asa man sulay tayo sa mga bay. Ala nindot ka igrisulta, my goodness. Oh my gulay. Wala bisag sulayon siya day. Di hari gid siya taman. Ito na lang yung putngan pa anak. Masa mag-ilis ako kay magbega minit tayo. Taon sa tayo rin na taon akong matawag-tawag diri. Ako kay kung utang kabubuton ani ni Ate Irene. Salamat kay sa mga tawo nga diin nagpangga kanhi kanako nga kinasing-kasing kayod. Ay, excuse me. Sorry. I really appreciate it. Ngunahuna pa mo tapos kung giingon mo may batasan ikong luga ko. Hain naman to kung pugong. Pugungan ang sa ibabaw. Sudlayon si Erin mo lang gihapon. Mo lang gihapon og sudlayon. Naraong. Higit siya mo na oh. Buho na kay buho. No. Ang tala na. Mo na na yung suoton. Dili uy. Unsa may ilis ka tong pang first lady? Pang lisan. Oh my God, ini gawas na kumaring. Nasa naman ka? Asa, hindi na, gidulaan ko. Tukog sa balanghoy. Ana ba akong pugman diri, ana? Oh, ano mo? Wala. Naku, Delicious. naku Itong gihatag clip atong lang buho. ba? Asa na Naku, ito eh? naku gihatag ni Yung Angel nga gisuot. clip. Aw. Nice lagi kay to daghan kay mga pearls. Kay ako man giingnan nga. Isuot na kay pareha mo kuan ni siya. Perlas ng silanganan. Silo at. Pakita di Shilo ni picture ni Tairin. Mm. Sa tanawang buhok ni Inday. Kinaabang man na diha o kuluti siya o mari siya niya. Dito mo ano. Si Kuan ba, si Gingging ba, kaigo niya ng mga leggings ni mo. Gingging, chati. Mo ari to siya. Ano siya siya Mo mare? kay magpatahi daw siya og blouse. Wow.
Pamalit na og tilaw ya pantahiin ako mga pang-model para then ato na yung i-online business. Mine na kayo, mine. Oh, tag 5 lang ni. Mine na kayo. Oh, mine na kayo. Tag 5. Ha? Sige na, tabang. Namaw na ka? Mana? Kasi mo sudan. Dito ko manok Oh. lagi Dito ka na mahaw din. sa. Oh, sige. Ang lakaw na Nya karon. dayon. Pamahaw sa. Adi ka na mahaw. Namaw mangguko akong gikaon sobra sa mga bata kay sayangan ko. Ilara mga sobra akong gipangaon taon. Day kay ano day. Kanang matuog. Hala kanindot. Uy. Nindot kay Erin no. Mura like kong first lady sa governor. Alam yun, kay sprayan na. Eh, sprinit no. Para hantod ugma. Pero walang tayo liguan eh. Kung isprihan mo. Maligo sa ko niya. Kuha ni kong utra. Sige. Pakira. Kaya ato sa na isalida ron. Ah, actually, sa lida. Salida sa nato. Nasa lida na ligo bitaw. inig ka. Ah, ato sa Igoras Gawas. Siya, diin man ka nagpakulot, ma'am. Nice lang. Mailhan sa imong follower. Ay, nara si Inday to. Di ko matingog, di ko mailan. Oo. Di ko maingog. Ay, kabayo na lagpot. Ah, di ko mailan. Ayan ko, ay, kabayo na lagpot. Hala, si Inday kabkab mo to. Ang tingog ko, hala, Inday kabkab gid kaayo mo to. Nya, di na lang kukutob. Daghang salamat. Time siya na po ko shout out diri na naman ko lista. Hain na ba to? Shout out tayo kay Dugan juga ka shout out. Salamat kay ninyo asal man to. Listahan taas-taas ni listahan resibo sa grocery. Nya listahan na ko sa luyo kay para kuan ba ka nang magamit sa pangkuan ang resibo no kay na may especially daghang kayo. Kay Diane's vlog, hello nimo bay kang Maki's World, kang Bernadette Jones, hello, kang Mona Lisa Tapel diya sa United Kingdom, hello nimo bay, kang Evangeline Gobi, hello bay, salamat kaayo. Kang Happy Chicks, hello bay, salamat kay bay. Kang Linda Libres, hello nimo, salamat kayo. Kang Abigail Molino, diha sa 8K. Dayon kang Virginia Urbano, hello nimo bay. Shout out kang Rosalinda Umok-ok. Nga bana ni Ernie og ni asa ni Umok-ok. Uban man si imuhang bana nga si Ernie og unsa ni og si Marie Cres. Na kuan na iris mga bay na asluyo na basa ba. Si Marie Cres no from Alejandrita Pinoclean. Diara. My life, my girls. Hello nimo bay diha sa Colorado, USA. Kang Marlene Rond, hello nimo bay kang Ate Rita and Ate Olive diha sa Cambodia. Hello ninyo diha kang Miss Langga, kang Wonder Mom, kang Zara Rose Mascardo, kang Pinay in Aussie, hello ninyo diha kang From Z Vlogger sa From Z Vlogger sa Tampos Family sa Magsaysay sa Buanga del Sur, hello daw. Ika na kang Z Vlogger. Hello daw sa mga Tampos Family diya sa Buanga del Sur. Kang Moreta Jertsner, hello nimo bay kang Dayunda Morgan, kang Linda Libres, hello ninyo, salamat kayo ha. Sunod po na po ning ubang pa shoutout nato kay ako naman ning gipang screenshot ako pa ni ipakopya sa akong Inday gamay kay basic ay ko panglaba panghugas plato sila wa man sila yung mga trabaho ako pakopyahon sa mga na screenshot nako. Dayon ako na dayong isingit sa kawanangan. Daghang salamat sa paglantaw niyo mga bay mo na resulta. Daghang salamat. Okay kaya. Off na ka.